Ato sa ding kanang hatagag istorya ang kamunggay. Kani mugna ra ni sa bisan ni gikan nga istorya pero pis kay paminawon. Sumao ni ang istorya. Sa usa ka gamay nga baryo, may usa ka babae nga ginganlan og Rosa. Siya usa ka inahan nga nagbuhi sa iyang pamilya pinaagi sa gamay nilang tanom ug pagpangisda sa iyang bana. Tungod kay pobre sila, usahay lisod ang ilang kahimtang ug adunay mga adlaw nga halos walay sud-an ang ilang lamisa. Apan didto sa ilang tugkaran, may usa ka gamay nga tanom nga kamunggay. Kini nga tanom wala nila hatagi og dako nga pagtagad, pero nagpadayon sa pagtubo. Sa dihang nahotdan sila og pagkaon, nakahinumdum si Rosa nga pwede sila makakaon sa dahon sa kamunggay. Gipabukalan niya kini uban sa asin o gamayng luya, ug nahimong sabaw nga maoy gihimo nilang sudan. Samtang milabay ang mga adlaw, nasabtan ni Rosa nga ang kamunggay di ay usa ka tinuod nga grasya ug panalangin. Dili lang kiniyano nga tanom, kundi usa ka simbolo sa pagkamanggihatagon sa Dios. Sa matag higayon nga nagkinahanglan sila anaa kini, andam kanunay kay lagi daghan man sa ilang tugkaran. Nagdugang siya og tanom og daghan pa ug tungod sa iyang kasing-kasing nga mapinanggaon, nagpaambit siya sa iyang mga silingan nga nanginahanglan usab. Ang kamunggay nagpakita og usa ka bilihon nga leksyon, nga bisan ang yano o kasagarang butang mahimong dakong grasya kung kini gamiton o gustong paagi. Sa iyang pagkagamay, kini adunay dako nga gahom sa pagpabaskog sa panglawas ug pagbuhi sa pamilya. Sama sa grasya sa Dios, dili kini mahutdan basta kini atong ilhon at timanon ug ipaambit sa uban. Busa hangtod karon sa matag baryo ug panimalay nga may tanom nga kamunggay, nagapadayon ang usa ka yano apan lig-on nga mensahe nga ang Dios naghatag sa tanang panginahanglan sa iyang katawhan. Ug ang iyang panalangin anaa bisan sa labing yano nga porma, basta kita andam nga makakita ug mupasalamat niini. So mao ra to ang istorya nga ahong ika-share ninyo karong gabi una samtang gaharo sa kamunggay. Sumatik na kay gaharo sa kamunggay, kamunggay jud ang sudan bitaw. Kanang shout out tay ko ni Dave ug ni Aldrin nga nagkita mi sa cultural kung niangay mo sa ang vlog, comment lang mo down below. Unja ra din ako tubagon tong niingon nga kanang kung way katong unang vlog naho mahitungod sa pangandoy nga dihay niingon secret lang nato angan nga kung pananglit ante way pangandoy unsa man, so tubagon na nato sa next vlog. So thank you for watching. Bye.